What's up mga choy, mga chay? Manganta taron about sa trending nga lugaw. Pero mo ni copy nako. Manganta ta. Sige, let's go. Sugod na ta. Wala tay music background ha. Kay sin makuanta makapiright. Itong imong pananaw ang nigawas kag gabi. Lugaw ug ang driver imong kihilabtan. Ayaw ka bala ka ati gipakataw kag ingon ana. Buta ka sa laing tao. Dako kayo nagsala. Dili na mulayo sa imuha ang tinuod nga sakto. Daghag na kahibaw nga trending na kayo ka. Di makita, di madungog kay dili esensyal. Padulong na unta lakaw gipugngan pong ate. Okay, mana? Oh, dito ra natapos atong kanta. #lugaw. Salamat sa pagtan-aw ninyo. Mga choy, mga chay. Sige, arin ako.